Gibuksan sa lalawigan sa Subo ang ika-457th founding anniversary. Ug usa sa gibida ang nagkadiyang produkto sa kalungsuran ug mga component city sa tabo sa Kapitolyo. Ani ang live report ni Alan Domingo. Lan? Loan, natakaroon diri sa tabo sa Kapitolyo 2026 sa sulod sa Capitol Compound. Subay usab kini sa pagsaulog sa ika-457th founding anniversary sa probinsya Sugbo din gi-display sa ato mga kaigsuonan gikan sa mga munisipalidad o mga component cities ang ilahang mga produkto. Giablihan ang kalihukan sa naandan nga pagpakayab sa bandera sa nasod nga gipanguluhan ni Governor Pamela Baricuatro uban si Vice Gobernador Glenn Soco ug ang mga sakop sa Hunta Probinsyal. Mitambong usab ang mga mayor ug ubang opisyal sa kalungsuran ug dakbayan, apil na ang mga district representatives. Nahimong yano ang selebrasyon. Gipahigayon ang yanong tigom alang sa pamahaw sa mga mitambong sa kalihukan diin nakigsalo ra usab ang gobernador ug wa na siya mohatag og pamahayag. Hinoon mitubag ra siya sa mga pangutana sa masakop sa media ug mihatag siya sa hamubong mensahe. Sa pangutana usab kung dunay good news nga nagpaabot ilabi na sa mga kawani sa Kapitolyo, kini ang tubag. You're asking about the bonus? Wait lang ta, August 6. Yeah, August 6. Padayon lang ta. The best is yet to come. Gipahibaw niya ang paningkamot karon sa kagamhanan alang sa pagpatuman sa gitawag og healthcare with dignity. Gipatutukan niya ang mga balatian nga posibleng motapot sa mga tao sama sa leptospirosis ilabi na nining ting-uwan. Gipaningkamutan usab ang pagsumpo sa dengue nga matod sa gobernador nga nagsaka ang kaso. We're really working hard not to compete but to collaborate with the other hospitals. No? And we want to make sure nga makahatag-tag maayong serbisyo sa taga-probinsya sa Sugbo. Samtang kabahin sa highlight sa founding anniversary celebration ang tabo sa Kapitolyo 2026. Gitambungan kini sa mga vendor o kooperatiba gikan sa kalungsuran ug mga dakbayan sa lalawigan nga naninda sa ilang mga produkto. Adunay mga utanon, prutas ug mga delikasiya nga nahimong tatak sa dapit. Kining inununan nga tulingan sa lungsod sa Barili nga makaon tanan apil ang bukog. Doon na usay kalanon nga sinakol sa lungsod sa Inatilan nga mugna sa buli. Tanan, kusog gustong, kinsang gustong mo tilaw, sa ato ang produkto, sa ato ang buli, naara, andam sa ato ang bot. From Barili gini siya. Pero ang atong pinaka-highlight, ang pinangita gyud sa ato ang mga dumuduong, mga bisita, mga tagalaing lungsod sa nga na diri, kani gyud ang ato ang paksiw nga isda. Kaning tulingan. makaon apil ang Makaon apil ang bukog, tanan way mausik. Loan alang sa gustong manabo diha, bukas pa kini hangtod unya no, bukas ni karon hangtod pod sa adlaw Domingo. So makaari pa mo makapangumpra mo sa gusto niyong paliton. Abot sa ato ang mga kaigsuunan gikan sa kalungsuran o sa mga component cities diri sa Cebu Province. Loan. Daghang salamat, Alan Domingo.